Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcist. Ako sila na. Dili ko pamilyar sa mong number. Apat sige lang. Ako tubagon. Hello? Kinsa ni? Kumusta ka, Padre Aparo? Imo na ba natunan pag-ayo ang akong librito? Oh, ikaw. Giyon sa mga pagkasayod sa kong numero, ha? Huwag mga butang nga dili na kumasayran, Padre Amaro. Ug kung buot ka masayod sa pag-ground nganong nainglini karon. Pangutan na si Monsignor Bildad. You know him, dili ba? Diyos ko. Sa pakine. Yes, Padre Amaro. O pangutan na siya kung unsa iyang sa ngarikanako. O kung sa tibok simbahan ngarikanako. Nakasabot ka ba, Padre Amaro? Nakasabot ka ba, animal? Hello? Hello? Adios! Tanang tayo, dili ka pa mangluspad. Pariya ka! Hello? Hello, Franco? Hello? Gipaong niya ang cellphone. Pero, usay ka lang bigitan ni Monsignor Bildad, ining Franco. Karang imong anak magkalawang ang iyang kalikot-kot sa sibahan. Nga no magka. Kamay lang ang panahon ng akong pabuton. Huwag tinguhaon ko kamong tanan ang mahiagom sa kong kapungot ug kabangis. Ipagawas ni Franco ang taranggilad. Hangtod nga mo kurog sa kalisan ang tarang mga tao. Makita ko na gihapon ang tubag sa daghan akong mga pangutana. Inigbalik na ko sa syudad. Akong pakikitaan si Monsignor Bildad. Father Amaro? Father? Si Doris Medikaran. Sab kay tuyo anin niya. Basin doon ay papirmahan. Kadyot lang. Father? Gay padadan ka og birthday gift? Imo ko siyang parokyano. Ha? Dugay pa man ang akong birthday. Mga January 7 pa man. September pa magalit aron. Unsa man? Gusto ka? Ako na rin mo ablis sa mong regalo para nimo, Father? Okay, sure. Wow! What's the happening, ha? Kinsay nag-birthday nga naa may gift? Para ako kuno ni, tayo divino. Ngunta, layo man ang akong birthday. Oy, ay patagagabli na padre ha, basin og bomba na. Unsay bomba? Gift? Unya bomba? May punto si tayo divino, Doris. Ang maayo ini, ako na abli ini, tinis yung atubangan. Mas maayo pa, padre. Sige, ako ablihan. Okay. Peter! Kada ko sa Peter! Siyam ka nagbinuang ini. Doris, ayaw ka, no? Patay na kini. Yun na, doon na gipataban yung nota. This is just the beginning. I am going to scare you to death. Pero kinsa? Kinsa nagkakos pagbinuon nimo, Father? Kinsa? Huwag ko'y kalibutan. Kumasahid ko kinsa ang nagkaako pagbinuang ako. Mas maayo nga atong itaho kinis sa mga kapulisan, padre. Alang pulis sa imong proteksyon. Ayun na taribin. Ang mayo pa, ilabay kining maong patay lawas sa bitin. Og daobi kining karton nga gisudlan ini. Og ikaw, Doris, balik sa opisina. Next time gani, ayaw pa kagdawat ha. Ug bisan unsag gikan sa mga tawo nga wa ka makaila. Nasabtalo ba ako, Doris? Oo. Nakasabot ka, Padre.
ug sorry jud kaayo. Nagtuo manggut ko nga may to siyang tao. Kay gawas nga ambungan, ug dang kay manulti. It's okay. Wala ka mangutana kung kinsa siya o kinsa nagsugo niya? Nangutan naman. Pero ego na siyang pahiyom. Nya, dayong lakaw. Mao ba? Sige na, Doris. Di lang ka na ito gubto ng atong unahuna. Basta na tripping lang to niya nga iya kong hudlaton. Gawas pa. Wa ko'y taong giagrabyado. Mao nga, wa ko'y angay kabalakan. Nga, sige na, balik dito sa opisina. O pag-amping si kanunay, ha? Salamat, Padre. Adto na ko. Padre! Padre! Ako ipakita ni Padre kining mga hulagway o mga simbolo nga akong nakita nga gisukip ning maong karton. Ingon man ang misahe ini. Magdali ko. Padre, mao na niya mga simbolo ug mga hulagway nga akong nakita nga gipasukip sa karton nga gisudlan sa patayng lawas sa bitin. Oh, awa. No. Mga occult symbols gihapon kini. Nga sa ato pa. Posibleng Pads, doon na ka ideya, Padre. Kung din kahagikan kining maong gipada nga karton. No. Wa tayo di binom. Basta no, nagbinuang na yun ang nagpadahain ini. Sa tuyo nga, hadlokon o hudlaton kita. Pero Pads, kinsa man taon ang nangaha sa pagbuhat sa ingon. Kinsa man. Habot ka. Huwag ko ideya, tay. Sige, tayo di binom. Balik lang dito sa sakristiya. Kaya doon na ko'y tiwason. Nakuton ang pag-ayot, tayo di binom. Sige, Pads. Atos ako. Kisam kanina nawag. Dili ko sinati ang number niya. Dili ba kasi Franco na pagkininig samog-samog na ko. Ako paminaw. Hello, Padre Ama. Ikaw. O sa imong toyo. O ganong imo kong gisako. Tungod sa musunod nga mga rason. Una, just checking kung nadawat na ba di ba ang package alang sa iyong birthday celebration. Ngambot kung makaabot ka ba. Ikaduha tungod kay, to be honest with you, ikasilagan ko ikaw. Tungod kay ikaw usa ka pare. O ang ikatulo, tungod kay dili ko buot nga samuko nimo si Cyril. Yan ang imong way hinungdang pagpa-cute. I don't need further explanations, Father. Mao nga, keep your mouth shut. Ayaw kong hudlata. Nagasabot ka, Franco. Ayaw kong hudlata. Wa ko ikaw hadlata! Padre, nagsulti lang ko sa matuod. Kay mato pa bitaw, sa Juan Kapitulo 8, versikulo 8, kinahalang masayod kas kamatuuran, o ang kamatuuran magdag kanimo og kaluwasan. It sounds familiar, dili ba? Pa, leche! Adios kanimong pariya ka. Hello? Hello? Gipaong niya ang silvan. Diyos ko, panalip din taon ako o ang mga tao kadoon sa kong kinabuhi. Nga naman tao nga itabo magkini. Nga naman. Ugma, kung way schedules, mubalik ko sa syudad o pagkikitaan ko si Monsignor Bildada. Kinanglabasayod ko sa misteryo nga nagkrimen sa kinabuhi ni Franco Castillo. Kinahanglan yun. Padayon na puto sa kalibog ang akong nahuna. Kinahanglang mahatag ang katinawan ang akong mga pangutana. Bugtong si Monsignor Bildad lamang ang magkatubag ini. Siya na yun. Animal kang pariya ka? Nakahako kag singhag na akong muang akong dako. May adlaw kara unya. May adlaw kara panuway. Ay, lugawa yung mga lawa eh. Kinsan kang nakaakog binuang ni Padre? Wa ba kay naglagot nga si Hilom, no? Mong nakahimog ingon adto? Nang lospad yun taon sa Doris taon. Ha, pagkapastilan, oy. Divino? Ay, sus, habi na ko kabat eh. Sagoy abat ha? Pagtarong diya ha? Oh, inhale, exhale. Oh,
Ay, naunsa. Ikaw ba, oy, next time, oy, paghatag og timbre, ang di kom kuyaw-kuyawan, sa man ka, oy. Uy, iyon na, God. Unsa man ka tinuod, ha? Nga doon ay nagbinuang og pada og patay nga bitin sa pare. Mulang, kung makitaan ko tong tawhana, ang angay ato, bunal-bunalan og bugang. Nalisan ko taos Doris kaganiha. Nang luspa din tao ng akong Doris dear. Unsay Doris, dear? Ayan, para. Nakadungog mo na yung maldita. Unsa to? Unsa to? Miss Doris, dear ka mangguniha. Hilom ay. Sama sagay. Ikaw sadno. Ikaw manggod. Pataka mo lang kagdawat kikas mga tao nga wakam kaila. Nya tanawa. Ni resulta ng imong katanga. Oh! Ay, higo na ka na, ha? Bitaw, Doris. Agoy. Ibuta tong gikuha ang kompletong impormasyon may tungod di atong tao nga nagpada sa package. Agay, Aron ay. ba matrace? Ngingig ka ko tao ninyo. Ako ang hinaysadan ini. Aw, anak, di man sad sa ingon ni Ana, anak. Ang buot na kong ipasabot. Nga mas maayo nga di na ta mo kumpiyansa. Labi na karong panahon na. Agay, oy. Ang ako lang gikahibudngan. Agay, kung anong daghang mga simbolo, ingon man mga linatin nga mga sinuwatan ang maong karton nga gisudlan sa patayng lawa sa bitin. Agay. Maunay tanghaga nga angayan natong makitaan o madiskubrihan. Nabalakal ako kang Padre Amaro. O kung anong siya pag yun ang giinteresan. Ambot lang ka. Kung atong isumbong kinis kapulisan. Ha? Aw, mahimo man. Pero magpaabot uno ta sa gusig na li Padre Amaro. O baka ha? Basig doon nagselos kang Padre Amaro. Unsay buot mong ipasabot, ha, Doris? Basig doon naglagot niya. Kay nag-ibid-ibid tingala siya ni Adtong Gingalan og Cheryl. Doris. Ay, sa pagingunaan na, oy. Magabaan ka gani na. Ikaw, no? Ikaw, magmugna pag yung kag-istorya diha na. Wa man gud ko magmugdag istorya, God. Nangatarungan lang. Oh, Oy, Doris! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!